Diba, before ka mag-take, kinaaman na i-form nga imuhang fill-upan. Oo, sa doorstep, ma'am. Oo, unsa nga course ang imong kuhaon. Ano sa first choice nimo? Kuan, ma'am, animal science. Oh, ansay. Dahil next is forestry. Forestry. Sige daw, what happened? Nga wala na nga realize? Kay pag abot na ko sa OSP, kay naana sila nga demand, kawandid kay nang in demand kaayo. Tapos, ang mga student na agyudad to, kay kanang murag, kanang ang uban gadiri mo out sa country because gusto na magtrabaho, so that's why they grab the ansay kay murag demanding daw na pud sa gawas. Ikaw so, personally why ansay? Kuan, ma'am, daghan mo gud kay siya opportunity din. My relatives also na naa sa Canada ni ana siya nga what if mag-take pud kag ansay lang ko na naman na siya sa ako ang decision pud nga like as a agriculture around sa agriculture and forestry. So naana siya nga what if mag-take ka og ansay din, pwede kay nasa ako adiri. Like something ako lang mag-recommend sa imo as long as kay degree holder ka dira. As in. Yes, so, opportunity na unta to. Dayon, unfortunately, tungod lagi kay puno kaayo ang slot sa Ansay, what happened? Di ba ang next nimo is balik na po ko sa OSP. Forestry. Oh, sa forestry. Full slot na po daw to, ma'am. Ah, okay. Ilog-ilog na to siya. Mao to, balik ko sa OSP. Ang gi-offer sa ako kay mga home economics, Filipino, mathematics. Then Baels na ako, sama ning Baels, oy. Lako na, gi-search na ako siya, ma'am. English man eh. Uy, ako lang ni kaysa, ako alam ni ma'am, kaysa sa kanang Filipino ug mathematics, nga di ba yung kabalog mathematics, ma'am, ug magtagalog, ma'am. Yeah. Di ko kabalo, no? Uy, sama ni, uy, mag-grab na lang siguro ko aning Baels. Mao to like, wala ba sa option na ako ang Baels, pero grab na ako siya. Nakuha na ako dayon siya, ma'am. Nag-interview dayon, din pagkaugma, nagpasa dayon ko, din nadawat dayon ko sa Baels dayon nga course, ma'am. Pero naanak ko sa Baels nga course. Sige daw, kumusta ang Baels so far? Kuhan siya, ma'am, like, first kay murag nahadlok bitaw ka kay dili ba na imong desired nga field nga gusto nimo siya pilion. So, ang imong buhaton gid kay is, the waton nimo is mag-adjust ka, then you need to love the course para magpadayon ka. Oo, pinakauna siya kay lisod, kay gikan ko sa diverse ba yami, like dagan mga tao, so like taglaing mga lugar ing ana, tapos basig wa kakabalo sa mga pamatasan sa ubang tao, nahadlo ko maglisod po ko approach when it comes to other people, kay basig kanang introvert. Mo introvert na sila, ma'am. Dili para sa ko ang tabian, gusto ko socialize gyud nga na. So nahadlok pa pud ko na ako ato mga 5 hours ng adjustment. 5 hours lang, grabe. Di ba? At least na kay 5 hours. Yes, ang uban pila ka months. Yes, ako digid, ma'am. Tingog dayon ko. Very good. Yes, nakamig dayon ko, friends. Ano na ka pas ma'am.